So man po so guys, so mamalik pa mi unya sa planetarium guys. So naglakaw-lakaw sa mi kay break time 1 hour and 30 minutes. Og moingon gid ko sa inyo guys, na grabe ka init sa Berlin karon. Ambot siguro nasa 35 na your weather today. 35. Wow. Feels like 34. Grabe kainit kayo guys. Sa mani. Uy. What happened to you, Berlin? Mura naman kag Italy o Philippines. Ingon pa si Roman, tropical country na daw. Tropical country na daw ang Berlin. Ingon si Roman. Wow. Grabe kainit. Wow. It's really very... See ya heist. OMG. Sehr heiß, ja. Yeah. Super init. Oh, grabe kayo guys. Maglakala ko sa yung mangita mi ang makanaan. Then balik mi after 1 hour and 30 minutes dito sa planetarium. So, more to guys. Bye-bye mama. Chup, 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 chup. Sa ako yung story guys. Sa kalahapon guys. Tung going gali mi. Padulong mi sa kuan. Padulong mi sa airport sa Berlin. Si Roman gi pickpocket ang iyang wallet. Yes guys. And then nabalaan man namo guys, nabalaan na niya packet siya, so nidagan siya, gawa siya sa kuan kani train, nibalhin naman sa Pikas train ang kuan guys, ang pickpocketers. Basta kay nailhan man ako siya guys, sa ako siyang giingnan nga him kwilihan ni Roman, gawa siya, kwilihan po na ako, alang birabiran ako yung bag, basta upat man din sila kabuk guys. So sa nahadlok naman sila, kanagsyagit naman si Roman nga pulis karon ang nahitabo guys, gibuhian man kana siyang kauban ng isa ang wallet ni Roman dito mismo sa may sulod sa train. Gihulog dito kay nahadlok na sila kay basig mo abot ang pulis. Wala dito guys, mga bukplags nga mga pickpocketers guys, kay dili ka balo mo escape ni balik at sila sa train. So nasakpan may gani kay gihulog na nila ang wallet ni Roman. So oto guys, nakuha na magbalik ang wallet ni Roman. Walay nakuha bisag 5 sentimos. Upat ra ba sila kabuok, mga batanon pa oy, mga know-how sa mga pickpockets. Mga bulok sa marato. Chup-chup. So guys, mga ako napunta tanaw ra grabe kadaghan. It's enchiladas and burritos. My God, oh, nay rice guys, oh. Ang riceigi una. The rice is good. Puro ro manigulay guys. Yeah, it's not really kuan. It's not really my God. Jalapenos very good. Yeah. Is it spicy? Very. Be careful. Niingon ko guys nga di lang sa sige kaon ng daghan met. Ang gi-order grabe pud kadaghan. Hinahinay lang tagkaon. Hinayon na lang tagkaon guys. Wow. This is enchiladas and burritos. Burritos. Bis mag-diet na ko kay hapit na mauli ang Pilipinas. Saan pag-diet? Wait guys. Hinahinayon na lang kaon. Alas mo kay salad. Oh. Salad. Mga kuan na siya yan, mga vegan. Yan, sumaarot siya guys. Babaan mo mga chup-chup. So muna po ito guys. Kapoy may lumakaw guys. Init ka ayos sa Germany guys. Sa Berlin, super init. I think the weather is 36 ana. So kapoy may gikan man may planetarium, and then later we will go back 1 hour and a half after we eat. Mabalik mi dito. Inom sa tag beer. Oh, grabe nga bula-bula pa guys. Oh. So yummy. So more to guys. Bye-bye mama chup-chup. Wala guys, walang view sa among gikanan karon. Yes, lain na po yung planeta guys.
Laing planeta sa Berlin. Life on planet Berlin. Laing planeta Berlin. So, pagkahuman og beer. So, kanina po, water. So, much guys. Bye-bye. Mwah-mwah. Chup-chup.